Hello mga kawiwi, good afternoon. Our menu for today is magluto ta og apa. Pamilyar ba mo sa term nga apa? Ang term nga apa mo na siya term sa Bisaya sa among bukid, nga hot cake, di ba? Hot cake man o pancake sa inyong apa na pero sa mo adres sa Bisaya, apa-apa ra yun na siya. Walay hot cake, walay pancake diri, apa ra yun na sa mo. Special ni kay butangan natog tuno, aba butangan tuno ba na yung pancake diha og hot cake, di ba dili man itlog ra man sagaran o kanang mga tubig-tubig dapat. Ako butangan ako ni siya kuan tuno kay ako magbuot ako ng recipe. Diba dapat ma-explore ka sa imong recipe nga ug unsay paminaw nimo nga murag feel ni bitaw nimo nga lamiin mo kanon, di ba nga makahunaw na ka ay butangan ako unsa ni tuno, butangan ako ni siya og mani or something else nga murag makapalami bitaw. So dapat mo invest sa mo invest ba na siya o si tawagan, di ba dapat mo go for the best mo ka o sa bana diha nga term nga feel nimo nga lami siya kanon, so imo lang siyang i-try o di ba ikaw yung magbuot sa imong recipe kung sa isagol nimo dili lang na siya makahilo, limpyo lang na siya, go for that kind of sa bana siya anda English pa dapat Bisaya ra kay kabaong mo English buanga ka o kung sa imong gustong buhaton gamon sa imong recipe buhata kay para na sa imong kaugmaon para na sa best result sa imong recipe di ba? Ana ra siya, simple as that. Butangan na to tuno kay lami lagi pod imagine nga natay tuno, di ba? Itlog kay naman ta itlog pod dari. Itlog dari na pod na. So natay pinarit ng itlog ay punang itlog dari kay lain na pod kay natay itlog dari. Ang butangan to gamay tubig kay kanang naman putay kuan hand mixer kay nakapalit lagi putahan, di man ka bratuhon na pining sponsor. Pinalit yun bratuhon ra pod. So ato na lang pong gamiton kay madaot po niyo gulay gamit. So ato lang pong gamiton kay gapalit man tao di pag humag-mix ato sa laon pag yun nato na siya kanito yung mga tibugol bitaw remove to ba di ba? Kami magluto mig mga hot cake apa sa among bukid di ba ingani man yung gamiton ninyo or baba po ingani yung gamiton or brush or something sana yung gamiton na pag pahid sa uwi lang mo nga nira bala ako ning paluwa sa saging ko hindi yung dahon sa saging nga gisi-gisi on pro mas ginahan ko ani kay dili hasol ba dili lunoy di ba dili lunoy so wala din ni gahi lilunoy daay wala man. So maghaling taning gawas kay David lami ba ning gawas sa magluto kay hangin-hangin ba hayag pa jud ang kuan view hayag pa maghalob tag dahon kay atong butangan sa atong mga niluto kay aron tsada pod lang taon ba ari ana po ta sa atong kalaha nga walay magbuot kay antik lagi ni basta nga na lagi ang color antik na di na siya matangtang. So di ba tagsaka kuan ni tagsaka singala na ni cup tagsaka cup di ba wala na lokop tanan so na short sa pagbubo tayhop diha siyang hindi ba dali naman siya maluto ning kuan good apa unlike sa ubang recipe nga duki siya maluto kintali ra man siya pila pag bali-bali ani takloban nimo pag pila ka minutes or dili after mga 5 man lagi mga basta dali ra jud siya maluto sa mga kusog-kusog ang kalayo bantayanan pag kay mapagod na ni maho na gali na mapagod na paglantaw gali napagod na man gani tanawa ra pero nara yun na sa inyo kanang mukaunay nga usay ginahan ninyo pina katubang murag puti ra bitaw galos padrang murag naka skincare nga puti ra gyud siya nga murag galos pad ba na diha ako ginahan man ko aning naingani kay murag crispy bitaw siya samot nang bago pang naluto ni kaon nimo mo crispy magluto man gud ko sa amo ingani kay ang first yun haon hotdog yun ako nagkaon tilawan sa yun na siya ug say lami ba jud di ba kay isud po kinahurot na kag human nakagluto niya tabang pa ito anong saro tanawar ang gabobo na lagi kayo wala ito'y lami natabang kayo nasayang so matusnog na po tag kalamay nga mahalabak kayong kalamay ron butangag uwi lang ilalom kay aron dili pod nga kuan ba mapagod kay sa mo napagod na hapit pagtaklob bali na to takloban na po din pagtaklob haon haon na dali ra kayo di na kayo madugay kay kini kung kauban po nga kuya po kini kung assistant kay di man mahadlok og kainit kay pang pujoton naman yung mga niluto ikan ng kalayo okay na inipilit nga nahilaw pala siyang luwag yan balit taplak ito na po
paghaon iya ra mo gipunit una mura ha lagi gikublan ning bihanan gikublan og mao ra to mga unta ayaw kalimot sa follow sa akong Facebook page. God bless us all mga unta, bye bye.